mga bata! Ni Anapug ko, inyong teacher Ann. Tara, magkat-o na pud ta. Mga bata, atong tun-an karon ang health sa una nga grado. Second quarter, module 4 to 5. Habits of keeping the body clean and healthy. Objectives 1. Practices the habits of keeping the body clean and healthy. 2. Realizes the importance of practicing good health habits. CSE 1. Describe their bodies and body parts using proper names. 2. Show positive attitudes. Karon, imong matun-an ang mga hustong gawi aron magpabilin nga hinlo ug himsog ang imong panglawas. Importante nga imuha kining mahibaluan aron malikayan nimo ang magsakit ug magpabilin ang kahimsog sa panglawas. Mga bata, ang atong leksyon karon ay may tungod sa habits of keeping the body clean and healthy. Pero haya ta magsugod, butangi og check ang mga hulagway nga nagpakita sa saktong pamatasan panahon sa tigkaon ug X ang dili sakto. Una nga hulagway, giluod ang bata sa gihaon nga pagkaon. Wrong. Dapat atong kaunon ang gihaon nga pagkaon labaw na mga utanon. Kaduha nga hulagway, check. Sakto ang gibuhat sa batang babae. Nag-ampo una siya, haya mukaon. Katulo nga hulagway, wrong. Dapat dili mag-istoryahan ay sa lamisa, labaw na nga nagkaon mo kay kapanglagpot ang mga laway. Great job mga bata! Inigin na daw nainumduman ang atong leksyon ni aging simana. Karon, butangi og check ang mga hulagway nga nagpakita sa pamaagi aron sa pagpabilin nga himsog ang lawas. Og lingini usab ang hulagway nga nagpakita sa pamaagi aron magpabilin nga limpyo ang lawas. Unang hulagway, lingin, limpyo ang lawas. Kaya ang gisudlayan ang iyang mga buhok. Lingin gyapon, limpyo gyapon iyang lawas. Kayang gitbrushan ang kayang mga ngipon. Check. Kay himsog ang iyang lawas. Kay nagkaon siya sa mga masustansyang pagkaon. Mga bata, importante ba kaayo ang mga hustong gawi aron magpabilin nga hinlo ug himsog ang imong panglawas? Nganuman, unsay may tabo sa tawo kun dili sundon ang mga saktong buluhaton aron magpabiling limpyo ang lawas. Karon, lingini ang hulagway nga nagpakita nga usa kini ka buluhaton aron magpabilin nga himsog o limpyo ang imong lawas. Unang hulagway, nang hugas siya siyang mga kamot. Lingin, sakto, kay para limpyo ang iyahang mga kamot. Walay lingin. Ano man, dili sakto ayang gikaon, puro junk foods. Nag-exercise ang bata, nagdagan-dagan siya. Lingin, para himsog ang lawas. Mga bata, naku istorya. Gusto mo aminaw? Tanawa sa ang babae sa hulagway. Unsa inyo masulti sa iyaha? Sakto. Happy tayo ang batang babae. Ngano ka ha?
Andam na ba mong maminaw sa istorya ni Adela? Okay. Si Adela. Sa Barangay Santulan na ay usa ka batang babayi nga ang ngalan ay si Adela. Anak siya ni Manong Bello ug Manang Adel. Buutan nga bata ug makahibalo sa klase si Adela. Panahon sa eskwela, siya sayo mumata aron pag-andam sa mga buhaton sa dili pa muadto sa eskwelahan. Maligo si Adela gamit ang sabon ug shampoo. Hingukuan niya ang mga kuko sa kamot ug tiil. Pagkauman niya kaligo, mag-ilis og limpyo nga sanina ug mukaon sa mga masustansyang pagkaon sama sa utanon, prutas, itlog o gatas. Dayon, mag-toothbrush inig kauman og kaon. Manudlay siya sa iyang buhok ug butangan og headband aron hapsay lantawon. Ginabuhat kini ni Adela sa matag adlaw aron sa kanunay magpabilin nga limpyo ug himsog ang iyahang panglawas. Kinsa ang batang sa istorya? Si Adela, sakto. Unsay pangalan sa papa? Si Manong Bello, sakto gyapon. Unsay pangalan sa mama? Si Manang Adel, sakto gyapon. Asa nga barangay sila nagpuyo? Sa Barangay Santulan. Very good. Unsay unang buhaton ni Adela sa pagmata? Sayo siya mumata. Unsa pa? Mag-andam sa mga buhaton sa dili pa siya muadto sa eskwelahan. Sakto! Very good mga bata. Gusto ba usab nimo nga magpabilin nga limpyo og himsog sama ni Adela? Oo! Wow! Thumbs up kaayo mo ana. Lami gyud awaton ang gibuhat ni Adela. Karon imuang tun-an ang mga saktong buluhaton aron magpabilin nga limpyo, piskay ug himsog ang imong panglawas ug malikayan nimo ang lain-laing klase sa mga sakit. Ang mga musunod mao ang mga saktong buhaton aron magpabiling limpyo ang lawas. Maligo gamit ang sabon ug shampoo. Para asa man ang sabon ug shampoo? Sakto, para sa ulo o sa mga buhok. Dapat kang mag-toothbrush. Para asa ang toothbrush? Sakto, para sa mga ngipon. Dapat kang manghinaw gamit ang sabon or liquid soap. Para asa man ang sabon o liquid soap? Sakto, para sa mga kamot o sa mga tiil. Dapat kang manudlay. Para asa man sad ang sudlay? Sakto, para sa mga buhok. Dapat kang mag-ilis og limpyo nga sanina. Para asa ang mga sanina? Sakto gyapon, para sa tibuok natong lawas. Dapat kang manghinguko gamit ang nail cutter. Para asa man sad ang nail cutter? Sakto, para sa mga kuko sa atong mga kamot o mga tiil.
Mausab kini ang imuhang buhaton aron magpabilin nga himsog, abtik ug layo sa sakit ang imong lawas. Mukaon og masustansyang pagkaon. Unsa man ang gibuhat sa batang lalaki? Lokomotor na siya o di lokomotor? Di lokomotor, sakto kay wala siya gihawa sa iyang pwesto. Og dapat sad ka mag-inom og daghang tubig. Unsa man sad nga kilos ang gibuhat sa babae? Di lokomotor, very good. Dapat sad kag matulog sayo sa gabi. Unsa man sad ang kilos sa natulog? Di lokomotor, sakto gihapon. Dapat sad kag mag-exercise, parehas sa nag-jogging. Unsa man ang kilos sa nag-jogging? Lokomotor, sakto. Very good mga bata. Karon, iapon nato kung pila kabok ang kilos nga di lokomotor. Tulo ka buok ang lokomotor. Usapod ka buok. Mga bata, ato ka ng i-plus. 3 plus 1 equals 4. Very good. Maayo na gid mo mag-ihap. Karon, kolori og lunhaw o green ang lingin para sa sakto kung nagpakita sa hustong buhaton aron magpabilin nga himsog og piskay ang panglawas. Pula or red para sa sayop kung wala nagpakita. Mga bata, ang lawas kinahanglan nga ampingan aron magpabilin ang kalimpyo sa lawas. Kinahanglan nga maligo, mag-toothbrush, mag-ilis og limpyo nga sanina, manghinaw, manudlay og manginguko og uban pa aron usab malayo ka sa sakit. Importante usab nga mukaon ka og utan, prutas, itlog, isda, uban pang pagkaon nga makahimsog sa lawas. Kinahanglan mukaon sa masustansyang pagkaon. Moinom og tubig ug gatas. Matulog og sayo matag gabii para magpabilin nga himsog og abtik. Buhata kini. I-drawing sa linya ang happy face kung sakto ang gipakita sa hulagway. I-drawing ang sad face kung sayop. Evaluasyon. Basaha ang mga sitwasyon o lingini ang letra sa sakto nga tubag. 1. Nagkaon si Nena og ice cream sa iyang pagkaon. Nahugaw kaayo ang iyang sanina. Unsay angay niyang buhaton? A. Pasagdad ang hugaw nga sanina. B. Mag-ilis og limpyo nga sanina. Number 2. Alas 8 na sa gabi. Unsay angay buhaton sa bata nga si Loloy? A. Matulog. B. Magdula. Number 3. Gikan nagdula si Raul. Gisampit siya sa iyang mama aron mukaon. Unsay iyang buhaton? A. Mukaon dayon. Or B. Manghinaw usa. Number 4. Gigutom si Perla. Miadto siya sa tindahan. Naay baligya nga junk foods og saging. Unsay angay niyang paliton og kanon? A. Junk foods. B. Saging. 5. Giagda si Don sa iyahang amigo sa pag-inom. Gipapili siya sa soft drinks o tubig. Unsay iyang angay pilion? A. Soft drinks. B. Tubig. Mga buluhaton. Basaha ang mga pangutana o isulat sa badlist ang imong mga tubag. 1.
unsay angay buhaton ni Mario aron dili madaot tanan iyang ngipon. 2. Unsa pod ang buhaton ni Maria aron dili siya manimaho inig eskwela niya. 3. Gikan nagdula sa gawas, unsa ang angay buhaton ni Delpha adisir siya mukaon og panihapon. This is Mary Ann Isyamit, a grade 1 teacher of Bonbon Elementary School, saying bye-bye! Amping kanuna!